O, dili mo sa swimming pool mga on. Dili na Makasabaan tayo. Pwede dito, oy. Oy, ayaw mo sa swimming pool. Na dito sa babaw. Alexa. Sila na siguro yung bahala sa sudan. Sa mga butang sudan. Sige, Dawat. Ikaw, Day. Sige, Dawat. Balik na akong kuan. Sige. Paglinya mo, Rebet. Ay sila di kuha ko na. Dili, sa na. Bet, linya ito ba? Diya lang. Sige, ikaw naman. Apili sa isda, uy. So, ka muna na ipuglit sa isda. Asa mo Yan, mag-post? yan niya. Asa mo mag-post? Dari ka, Biya. Linya, Biya.